Emergency Operation Center sa Dakbayan, Sugbo, mi klaro nga dili sila mo require sa mga pari nga magpabakuna aron lang makapasa sa ulog o gamisa. Labaw na nga dili nila pugngan ang mga tao mosulod sa masimbahan kung wa mabakunahi. Samtang nakatala ang Dakbayan og kinagamyang kaso sa COVID-19 kagahapong adlaw. Ani ang report? Giulagway ni Konsehal Joel Gaganera ang Pangulo sa Emergency Operations Center nga maayo ang panagtambayayong nila sa simbahan sa mga gipatuman nga protokol aron mapugan ang pagkatap sa COVID-19. Ang tanang kalihukan sa simbahan adunay koordinasyon sa gamhanang lokal sa syudad sa Sugbo. Giklaro sa opisyal nga way plano ang EOC nga i-require ang mga pari nga magpabakuna ay makapahigayon og santos nga misa. Labaw sa tanan diri usab nila pugnan ang mga tao nga wala mabakunahi nga motambong sa misa. Requiring police, priest, and wala na. Isang po nila sa ilang daily masses the importance of vaccination. Gidugang sa EOC official nga itugyan nila sa simbahan ang pagpatuman o mga lagda sa kalihukan. Samtang pabiling gisuportahan sa EOC ang uplan puyo nga nalatid sa executive order ni Vice Mayor Mike Rama dihang siya pang acting mayor diin gitugutan makadahin-in sa mga kananan ang mga vaccinated sa capacity nga gilatid sa IATF. Kinibisan og gibuyag sila sa DILG sa pagpatuman sa nasong protocol. But we should allow LGU to be innovative, to be resourceful in coming up with something that could really navigate us safely in this pandemic. Sa pikas bahin, nakatala og 58 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 ang Dakbayan sa Sugbo kagahapon. Kini ang kinaubsan nga active case sukad miburot ang COVID-19 bag-ulang. Apan dunay pagpasabot ang EOC nganong mubo ang kaso. Ayaw sa mong kalipay ni ani, no? Kay ang atong CTBRL mao na siya ang nag-process sa atong gitest diri sa city, sa EOC, sa tanan nato mga community household. For the last 3 days gidisinfect na, no? So wala tay resulta. Ang Cebu City adunay 1,433 active cases. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.